Hi guys! Surprise! Di Arecos Family House. Gabi ko na abot ang surprise si Lixie. Ang pasumangin ni Lixie, ugma pa. Napay pagumana magpamahaw. Kiki po ko dani. Dakos ubos kayo maggawas ko kanding kay sige aliwaros. Kinsay mo palit ang kanding guys. Balik dyan ring duha. Kay sinanay di na makasugakog. Alima dari. Sabi nagting-uwan. Kau. Sus, ginuo ko grabe mga tae. Murag manskin. Hoy, asa mo? Asa mo? Dari sa boss, nakalimot mo ka asa mo dapit. Dari. Are mi. Garay. Lisila sa gianan. Madas magantahap. Nadyo kamuti, hindi nagjanggi hukman. Pagsige! Grasya sa Diyos. Uy, taka nagmalbiwi. Silang pala na. Wala, natumba lagi kapayas. Bira. Arami. Asa mo ihakot? Hikot sa nahan ni. Oy! Hutda na lutok. Hutda to gamay na raman. Panutbras ni gaman. Okay, panutbras ha. Hilabot ng lubi. Day daghang sabsabunan daari daara jud mo. Grabe jud muska. Yung utok brain ka jud. Daghan nagbungag lubi guys, Mubo ra bakado ni. Muna laming lubi. Mubo ra. Ginawag sa kasaka. Abot na. Huwag daligdag ko. Karagkan din. Anha mo. Ngay, sagbot. Hi guys, kasi mo palit og kanding diha. Nay kanding baligya ari. Duha ka buok. Oh. 8K ning duha. 8,000 ag duha. Diyang anak ning isa guys. Napanihangyo. Sa tumupalit ari lang mo sa puti. Putlongkam, Alicia Bohol, charot. Aris bay ni Ariston Borato. Ibligja na ring reverse kay. Wa na'y mag-alima. Kurot nagkamutihan. Lamira ba diyang anak kaya raka cute, raka himsug. Mi. Ag sinanay. Sumangil ko ugma pa. Harawa man mata. Ginaog man ginanay, wa pag daig taas mo man. Paadungan ang yung ruli kang tiring. Gwapos ruli mo trabaho. Nga po lagi, hindi ako sumilang langan na ano ka maadong ko trabaho. Nga na, ito lang isang giazog sa kanan. Hindi rin naglastik siya. Namata ba ka? Namata bali! Ikaw kung nagpukaw. Diyan maruban na. Dunan. Diyan na. Adyo. Ayaw, bako. Kahit ka mo. Nagkilat pa rin yung makatukuhan. Hindi tayo gusto mo itong pilar. Pilar. Mama, anta naman kari. Dahil kay... Nagabaan Alam na na rin. Parang da. Makaway. Muli makali mo naman. Namatay. Muli makayong mamaugma. May Hindi kuya naman na kakwaon. makuha na yung madugan nila dito. Hindi na mauban. Mauban, kaya kuno nila, ang kani-kanihan, ang pinangga dito. Di lagi, ang ginang galing adto pa dyo, di.
Hindi nga nagdani ka ng dahil mga bidaan, hindi mo nga dandan ugang sa kumulakaw, mana mag... Paano siya? Hindi nag... Naka-eskwela. Hara. Hindi, eskwela. Mga kaputong. Sa ito pa ba ito rin? Bukas rin? Ada naman lagi. Iya, so. Ay, subo-subo. Magtrabaho pa sila ugma. Tabang pa. Ada na ako. Mas kukuha. Ganina rito na tunay. Pagkuhan, mga alas 8, may tabok na ito. Oo man. Naman hapon ay. Hindi ra. Pang si Aziz, nanibi pa. Nanibi ito siya ka na. Nanaliksi. Ang surprise. Nena! Nesa! Ah, yung bag. Nena, sige ko rin. Nakit yung bag na. Nena! Amin. Amin, bigag sa habon. Akabog-abog na. Amin. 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 Amin ba? Amin. Tog, tiwas tog. Tayo nga tumibalin siya. Muuli. Mga doon may glitson, di man may motor. Kaya na LTO. Umang ikwas ti Amy. Happy birthday man. Kita ra to kadung kita ra to guys. Inig abot. Roll ans. Motor na intan. Impas gasolina. Paano ka na? The owner of the house. Ano yung owner of the house? Yes, ako. The birthday mo dito ka ron? The Hans is very crispy. Higda no. Okay, wala gisigaw ng simot. Okay. Klaro dahil tanan? Dili against. Dili. One, three, smile. Sapa. Wakin. 1, 2, 3, smile. Last. Okay. Okay, God bless you tanan. Bless you. Thank you very much. Thank you. Sige, bless you. Happy birthday, Ate Amy. Dali na, kao na. Alyana! Ala, wala ko kaabot sa panit. Sa dinisiris dyan. Mapasok ka kanila biya. Ano na kami po, Ambi? Kawiri ba yun? Ano ba ba lang? Kawiri siya rin.
Pero wala naman yan, may brown na. Shampoo. Ano siya? Wala ka ni mo tayo, din. Asa man yung mga brother ni ma? How much is the Rex? Mga brother Rex? Abang yan. Uy, asa pong i-pray niya atong birthday celebrant, be? Okay, welcome to our birthday celebrant, Emmy. Okay, may grandest applause to our birthday celebrant. Okay, Ems, we will just pray that God will always pour out you a good health, protection, and guidance. That will always be have a healthy mind, body, and spirit. And God will always, the Holy Spirit will always guide you, enlighten you in everything in your daily undertakings. Nga naa siya kanunay, gigagiya kanimo, ana ang Ginoo, nga diha kanimo nga mag-enlighten sa imong hunay kasing-kasing ug unsa man gani ang imong mga desisyon. No? So, and we'll also pray that the Mama Mary will always intercede for you every time. You will have a special intention to the Lord. Nga na siya kanunay, nagagiya kanimo, naghatag kanimo, o giya, aron kung sa inyong gusto sa inyong bukas. Okay, this is all we ask from you, Lord, through the intercession of Mother Mary, through Christ our Lord. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. And hope also that Ems will always be energetic and productive ever. Maganda, magkauyab na. Thank you. Kauna, sa akin na.